Nakaingon jud ko nga kining akong kalibog matawag nga langit ug yuta. Kaya ako god maninda lang kong pagkaon naibog sa saka maestra. Ibog asin ibog yun ko. Pero wapa ko kasulti yun. Tungod na gitawag ba og kuan kanang balibuon ba ta? Balibuan ba ta ba? Kanang mataha. Mo ni di kita kasulti ba? Mao ko na mga panghitabo. Doon ako'y gamay nga karinderya. Ay dikot binit, 5 painit. Poro 5 G's tanan. Hala Christian, taksi ang tasa. Og ibutang sa kamot ni Plisa. Oy! Oy! Sael! Nay! Oy! Sugata ko diri, oy! Nay, miabot na ka? Ay! Kita kang ni anak ko. Mangutana ka pa yung uusaman ko, multo ko. Ay, bebe, sukat ka, nay. Oh, lagi. Di ka multo, nay. Diri. Padool, diri. Oh, di ka multo, multre ka. Korne. Unsa ka ba, oy? Naghinanaw ka malang diha. Karing daan ako. Nay, sorry yun, nay, ha? Sorry yun, ha? Sorry si imong kunot. Kining, kumpleto na nanay. 5 ka kilong baboy. Pero, saan na kadaghan, nanay? Kanay mong kapalit? Kumpleto naman, na? O, lagi. Kompleto na ni. Oo. Daga na kay tagputaya ani ron. Lutuan dayo na. Oo, Kay niya. pila na? Niya na unya tayo mga customer. Pila na ka kilong baboy? 5? 5. Oo. 5. Nailamas. Oh, luto 5 ka kilong baboy. Yan ay lamas, nasa'y kuan. Lapas nga isda. Lapas nga isda sa perlas isdaan. Oh, daghan na kayo tagputahi, ani, nay. Oh, daghang kayo lutuan dayo na. Oo. Ano na ba tayo customer? Mga driver sa tricycle, driver sa tricycle. Oo niya, unsay resipiro na to, nay. Ay, bahala ka. Ikaw na mahibaw. Ikaw may kusiniro. Ayun na, ha? Unsa kang putahi ang master na ko, ano? Usara ba lang kaputahi akong master? Unsa man putahi ah? Tuslubuwa. Unsa? Tuslubuwa. Uy, paglutog lain, oy. Unsay tuslubuak taon. Nahibaw ko nga maayo kang muluto. Naliwat ka sa imong tatay. Nga naman dito sa aning tatay, nay. May dito muluto. Ay, maayo kay to anak. Oy, shift good to sa usa ka kanhi dito sa Magellan Hotel. Ano ko, Magellan's Cross. Mau ba na Magellan unya? Hotel. Oh, dako kay to suldos tatay ni mo sa iyang pagkakusinero. Ha? Pero na fire out lang. O sino pa out, nay? Nalagpot sa trabaho? Oo. Nga naman, nay. Na, nasakpan mas manager nga iyang gitila ang luwag. Murag daghan naman kinaparaot anang gitila ang luwag na bila nakakakusinero. Uy, si Ma'am Silyam nang naglakaw. Padong tingin na sa eskwelahan. Maestra naman ko ni siya. Nag-atang ka na siya kabalaban. Murag buagi rin sa mong karinderya. Ako sugaton. Ma'am Silya, good morning. Oh, good morning, Sael. Paingon na ka-eskwelahan, ma'am? Oh, maestra man. Duty na ko. At ang kagabal-habal, ma'am? Ay, tricycle lang. Iparati ka, ma'am, ha? Ako na lang, oy. Suroy ka ron sa imong mga pagkaon sa campus, Sael? Oo, ma'am. Karong paniod to, lain ang tikagsudan, ma'am, ha? Sige niya. Magpili lang unya ko. Kining, ma'am. Kining elementary teacher ka, ma'am? Oh, grade 3. Mao ba? Og mo eskwela kog balik, ma'am. Makahimo pa ako? Oh, nga naman dahil, Sael? Kining kutor man gugo sa grade 6, ma'am? Oh, mao ba? Sige, may padayo eskwela. Nakalimot magkuha ng mga subject, ma'am, eh. Kining remind lang ko, ma'am Silya, bi? Yun na. Wa pa may tricycle. Uy, mga tanak ko ni mo. Oo, sama na, ma'am. Saba? About sentence. Sentence, ma'am? Okay, short. Use sentence in a sentence. The judge sentence my tatay into a life sentence. Okay ba, ma'am? Am I correct? Correct na lang. Another question, ma'am. Use went in a sentence. O sa to, ma'am Silya? Use went in a sentence. Went in a sentence. Maria go went to town. Wrong, Sael. Nga nung wrong man, ma'am. Mugamit gani ka og went. Oo. Wag yoy go. Di man na mag-ipon. Oh. Went past man na, go present. Kung ano, ma'am. Kanang go, ma'am, apelido man ang Maria. Agay. Nung nagkabaw, ma'am? Tricycle, para tricycle. Sige, Sael, arin ako ha. Magdaro ko pagkaos ko lang, ma'am, ha? Sige, kay palit ko. Bye.
Ma'am, ingat. Unsa ingat? Ingat, ma'am, dili inat. I stand corrected. Ah, bye. Bye, ma'am. Bye, Sael. Babu! Nindotag yung Ma'am Celia, eh. Bigot kayo. Pero maestra lang. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kanindughan ko. Oh, ma'am. Ay. Manukol ka magluwag na, ay. Maunggoy gani ko. Unsay maunggoy ka? Ha? Oh. Nganong maunggoy man ka? Ma'am na ani, sulti na ning lula, masyang niya to nga. Basta, hapakon kas luwag, maunggoy ka. Di ka maunggoy. Mairing ka. Ay, nanay sa doy. Isa itong gikaistorya ni mo. Ha? Nahilaw na ng mais imong lungagwa ni mo masugkay. Si Kwanto nay, si Ma'am Celia? Ang maestra. Oh, nay. Oh, yes, ma'am. Ibog ka ha? Sa ila, ibog ka? Ah, nay. Naandam na ko sa mga pagkaon para akong isuroy sa eskwelahan. Hadyo ko matandog nga mga customer nga gutom ko ignaong. Ay, sir! Unsa may imo, sir? Pili lang, sir. Select the best answer inside the parenthesis. Pili lang, sir. Pili lang, sir. Pili pa ko. Natinag kang loto, sir. Nga po may crispy pata? Karinderya ng amo, sir, ay. Niatay ko, sir, kanang, kanang munggos, paklay, ginamay, dinagko. Pili lang, sir. Nga may buriring. Ay, hurot ano, sir. Dagga kayo mga tao ko yan, dagga kayo nangitag, buriring, eh. Lain lang, sir, lain sang. Kini, unsa man eh? Munggos na, sir, munggos. Monggos, may tilawan ko na to eh. Sige, tilawin lang, sir. Test. Init pa da. Patakos ka, sir. Ay, kadiyot, ayaw pag dili. Kay, mukhaon bitaw ko. Ako ba yung mukhaon o dili ikaw, ha? Unsa man eh. O na, sir, sampay na. Sampay na? Oo. Unsa man ang sampay na? Dugo-dugo? Oo, sir. Lami ka na, hanghang na, sir. Ay, may tilawan na to. Tilawa, sir. Sarap. Patakos ka na, sir. Huwa, tapurado ba ni mo? Ako yung mukhaon, dili ikaw. Stricto nito, Hanada. Military nga ni. Kani, unsa man eh? Unsa ni patuhiya? Gisado, sir, Gisado? Gisado, oo. Kanalay mo, sir. Taksanti ka. Huwat lagi. Oo nga. Ano mo dali? Magka ako may mukhaon, dili ikaw. Tilawi lang, sir. Ay, tilawan na to. Hastos timpla na. Nanugab man ka, sir? Oh. Ngayon niya, hamayin mo, sir. Kay taksanti ka. Unsang sudara, sir. Ay, lalaki, busog na ko. Di pa yung ano mo matilawi, sir. Tilawi, sa dre. Unsa man na? Butite. Nay, ato na ka sa eskwelahan, ha? Yun na, daghan na ng putahing imong gida. Oo, nay. Daghan ka ni. Daghan sila kapilian. Sila, magpili na si Ma'am Celia. Yun na para good koy, Sail. Nagsilya-silya na mala ng baba ni mo. Ay, kuha kay nanay sa doy. Ngutanap yun na siya da. Naibog ka yun di ay maestra? Mangutanan lang ko ni unay. Nganong kanang maestra nay, tawag ko man nilag nabian strain? Tungod kay kadaghanan sa mga maestra. Kuan di maminyo. Ngano man ay? Kuan man, mataha man ang mga lalaking mga litawag maestra. Ah. Kay para nila, taas na kay maestra. Langit na. Pero nay, kining, doon na biya siya yung maestra na nga, naminyo lag driver sa balabal. Oh, surti di ka sa usa ka na anak. Oh, Nay, nakasabot ko sa iloy. Nakasabot ko. ngaon siya nay. Ay, naibog kas maestra, di ba? Ha? Di ba? Nay! Off na raw mga estudyante. Ingon man ang mga bata. Mga ma'am, sir, mga pupils, dali na mo. Dali na mo sa kong pagkaon. Ha? Oh, dati na kang putahe. Oh, select the best answer inside the parenthesis. Pili na mo. Oy. Oh, pili na mo. Sael! Uy, Ma'am Celia. Hihi. Sael, ang sa'yo mo sa Android? Nedaghan, ma'am. Nedubong, baboy, iskabitsi, nasay long life, ma'am, pansit, ug kuan, nasay gigisal na ko, ma'am. Patay na ko, ani. Kurog na ko.
Silya, Oy, asan ka sa mikurog ka man gud ngano ka oy. Oy, ngano mikurog ka oy hanggaw. Kining, nakalitan kon kini. Usa. Kining, nakalingkod ko na eh. Usa na kalingkod ba? Sa silya elektrika. Hanggaw. Da, sukarap paging kabaw. Tungod sa kung akong kaibog kang Ma'am Silya Briguli, nahimo na kadtong kalbaryo sa akong paraiso ang tanan. Di naman ko makatuog, magsige naman lang ko gunahuna kang Ma'am Silya. Hangtod gina gabi nga nagdamgo ko kang Ma'am Silya sa nga maestra. Hi. Hi, Sael. Oy, Ma'am Silya, it is you they're talking about? Oh, ako ni. Ma'am Silya, ma'am. Uy, nga ba si ka magtutok sa kondugan, Sael? Naibaw ko, oy. Ngayon sa man, ma'am. Katutuyon ka. Sael ba? Oo. Sael ba ko, an? Gusto na ko nga mananaw tag sini. Aha? Sini? Oh, good, sini. Kita rang duha. Magdaday kag kuyog. Kita lang duha. Hala ka, uy. Haba, Sael, ha. Mananaw tag sini. O sige, mananaw ta. Ay, salamat kit kaayo, Sael. Og makasalig sige ka nako, Ma'am Silya. Magasalig na unsa. Nga, kung tuan na tasod sinihan, akong isaad ni mo nga, di tagyo ka gunitan. Di ko muhawak ni mo, di ko manguot ni mo, di tagyo ka hilabtan. Daoy? Daoy? Unsi da, uy. Da? Mo na ni buhaton ni mo? Ikalitan og sini, uy. Pre, kadnahan na unta ko. Ikaw na lang. Ay. Mao na akong problema, Bagir mo? Kining maestra manggod? Ay, mabitaw sad. Pero mataha ang gutaan ng mga maistragot. Gusto Pero, na bay, unsa may akong buhaton? Ibugay ko aning Ma'am Silya, bay. ya mata. Ibugid ka. Ibugay lagi, murpa. Pero di juga makasulti. Mukurog man ko. Oh, tirahil long distance. Unsa long distance? Tirahil ba o ka na pinalayo ba? Pinalayo. Ay, lisod ng imagination, bay, Girmo, eh. Lisod ka na imagination, ay. Awa nila paagian na, oy. Huh? Kini nang langyod. Pinalayo ba? Unsa man? Kini na pa yun, ha? Oh, Lugos unsa na, lugos. Unsa lugoson? Rip, good. Unsa man na siya, eh. Rip? RIP? Ay, lugos ba na? Unsa man ka? Rubuho ni mo niya. Layugo ni mo dito ba? Ay, lisura na ba, oy? Inom lang gamay. Gamay lang, good. Ha? Painit ba? Lugos. Lugos, no? Lugos. Yes! Uinom na kong tulog ka siya para pa kurso. Lugos na ko ni. Twa! Psst, day! Usa pa kalapad. Bahala na ni. Nakurso na ko. Mura gini ang bugtong sulbad sa kung dakong kaibog kang Ma'am Silya. Uy. Kinsa man yung naglakaw nga giubanan og mga pulis. Gipusasan ang kamot. Si Bay Alot man eh. Bay Alot? Bay Sail. Nanon ka bay? Gipusasan ka man? May kuyo pa ka mga pulis? Lugay na ko na wanted, bay. Ha? Wanted? Nga naman, ang sabay saan mo? Lugos! Usa? Lugos? Uy! Oh, wahi ko na yung pagbasol, bay. Hindi ako sabay silot mo bay. Firing squad! Aray na ko, bay. Babay. Nadakpan si Bay Alot sa nga panlugos. Patsyon sa siya. Mupadayon ka kung nauna ang paglugos kang Ma'am Silya. Di man ko makasulti. Usargid kabutang nga di ko makasulti sa kong gibati ngadto sa mga babae. Tungod kay maestra manggod, mataha manggod ko nga padayag bas kong gibati nga tindiro lang sa kong pagkaon. Unsa man ako ani? Di unsa man ko pasultihon. Sail. Si Kwan Sail, latong sender. Si Abay Sail. Kini Sail. Nalay sa tong Saul, Sail ni siya. Kaya ninda nilang pagkaon niya. Dadoon niya sa eskwelahan. Nga ba maninda ko daghan ka na ka na magdagputo, bara na siras. Daghan kayo. Nasuki din ng maestra nga naibog siya. No? Ibog yan.
ibog asin ibog yun. Pero mataha lang yun siya, kay maestra lagi. Mo na nga siya sad, manindalag pagkaon. Mo to doon ni tambag niya nga aburido sa utok nga, lugosa. Oh, ibog kay ka. Karon mo, inom-inom na sa kay buot niya, luguson, bahala na. Naabot pa yung amigo, gipusasan. Oh, gibdas pulis. Priso sa asa mga part sa dakpan ko. Saan mo sa logos? Ang amigo? Oo, yung amigo. Kuya Wasail. Oo, kuya Wasail. Gipusasan eh. Ayaw Ano? din sa il, ayaw yung pagsunod yung buhat. Kangagawa. Uy, Manguyab. di mataha lagi ta, pero kung unsa imong gibati, saway lang. O, tinuod. Gali ka kibog sugtun ba ka? Unsa? O palitan, uli ka sugtun, okay ra. Ay lang sa kuan nga imong hunahuna nga, musugot yung maisa ni mo. Ayaw pag hunahuna, anak, kuan na nga, musugot siya ni mo nga, kinasing-kasing ang pagsugot. No? Dili. Maghunahuna din maisa nga, kuan ni da, kugihaning kugihan. tawhana da, Dili. maayo mang luto. Ang manahon na sa maestra nga, kadaghanan sa maestra, biyaan basta rin, sugtong rin eh. Oo, sa sana. Dili sa ingon nga, naglait ng mga habal-habal. Bordo, pero nabiya sa maestra nga namin yun. Daghan kayo, di ba? Mauyab sa kuan, driver sa balabal, suki na god. Suki ba? Yeah, Kasi libre na ang sila plating. maestra, sige kunin sa hawak sa driver. Maura sa Elsway, kay suki naman nila sa pagkaon. Oh, ayaw Ah. pag... Ano sa man? Sabi ka na ko yung maestad, maiko mo kung manguyab sakto na. Oo. Maiko mo yung May ikog. Uyab nga Yan maestra naman. Gil. Si Jose, di. maestram to sa kuan. Maestra, kusinira? Sa simbahan bago na kuan. Ang maestra sa Ah, Katikisis. katis, oh, katisismo. Imong nauyab. Butan kayo. Ah, Sige lang ko bibutagay. Ikaw, good pals. Ay, kanimo pals. Butagay basura ba? Di usab. puta kay soroy. Minyo na ka to. Unya, mao na to sa il, no? Ayaw ka. Kuan gud nga. Depende ra ginas pagsulti. Ayaw pangurog. Basi na nasa na gusto ang maestra Mao niya, di ba? lagi, di ba ni mo hibawan Oh, na sa ganahan. sa- kita buotan ka, may kamuluto. May kamuluto. Oh. Kanino kanang negosyo nga pagkaon? Free inyong kaon niya, ginansya pa. Oh. No, klaro pa niya. Ang mga tao nagkinahanglan og kakaon kada adlaw, nang Kapoy lang eh, kapoy lang ng Kapoy lang. karinderya, kapoy. Mao lagi kapoy, pangumpra, anak ko yun. Matagadlaon. Kugi yun na. Kugi gyud. Kwanta kwarta man sad. Mao na. Nga na sa Suway kon. lang. Ayaw ka, kuan, ayaw pangurog nga, di ka kas... Suway lang. Oh, suway. There's no harm in trying. Mao na. Oo. Ay, Plastis lang ko, plastis. Yung inay, unyang di kasugtun na sa, ay, ako man ko, ano, practice na ako. Practice naman nga ako. Ano ba? Hindi nga, hindi nga kay gusto ba dyan. Ay, okay rin, practice mo ito. Hala. Okay? Os mo na mo! Salamat, Tibok Kabisayan ng Mindanao. Now, Subscribe to Dramaturgo.